to run the gayad nining atong tulungan kun ako ang pasultihan. Asap kita ha? Always say a prayer. Lord, thank you kay sa mga yata kantong grasya matag adlaw. Thank you kay Lord. Okay, dito maglangan ang suwat ang pukar tungutagan o pagdagat pinadaki ni usa ka lalaki nga mapatawag lang sa nga Conrad. Kini gibotan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kilsunan ang atong sender si Conrad. Kini akong problema ron, bahay na isa akong gitrabahoan sa barangay ba. O sa magugugtano taon. O karon ninyo gimasabtan ako sa Gilano, no? Maoni ang sinugdanan sa mga panghitabo. Hapit na sad ang barangay eleksyon. Manggawas na sad ang mga buton. Tanang mga tao, ngisihan og lamanuhon. Suroy-suroy dayon yango-yango pa. Mangutana dayon kun unsay problema. Ang mga tao kidat-kidhatan og gakus-gakuson pa. Kun makadaog puwerting idlasa, kun imong doolon di nakaila, at tuod sa ilam mo dayog tago luyo sa kurtina. Busa kita karong magbantay na, sa mga saad ayaw nagpadala. Kung maghatag kwarta, dawata og ibulsa. Imong kasing-kasing maugayod ang tumana. Kandidatong ligdong maugayoy piliun ta. Ayaw nagpadala sa tagmanggatos ug sa tag 50. Mga taong tarong ang isulat sa baluta. Kap, kininahar ka niya, Kap. Oo, kubantay na. Kamay na, Kap, eh. Kadali ka. Dali. Sun nga rin, Kap. Dali, Kap. Kung do kana ko alba do kana. Sun. Na kustungod nimo. Ay. Dali, wa man diri akong iro nga mamaakap. Pastilan ka haya-haya gud nimo di ay. Hay ba oy, ang taon ko itarong trabaho, Kap. Oh, ngano man? Oh, makaruta man taon gitrabuhan mo, Kap. Sabi dag pamayran man mintanan. Uy, bidan no. Aw lagi, Kap. Aw lagi. Bino. Sabi Okay, Kap. Conrad ka nang mutan mo jud ko kanang utang kabubuton sa tao ba. At tumiaging eleksyon do kanang mayud ko makalimot nimo kay ikaw kay ako leader din dapita do. Mayo gyud kayo, Kap. Ato ako sa barangay ugma ha. Kay gano man, Kap. Gusto mo ka makatrabaho. Oo, Kap. Uy, bida. Naong sinahag. Mao nga ato akong barangay hola, okay? Okay, Kap, okay. Asa ka, Conrad? Patuon ko maday, patuon ko sa iyang opisina kuno dito. Sa barangay hall ba, di Kap ba? Oh, nga naman, may sa ka? Oo, isa ang taon. Unya nga nang patuon mo kaniya? Tatagaan ko niya kanong trabaho. O, unsa? Unsa ko nung trabaho Ay, kana mo yung parang ko hibaw iling. Mao nga, doon lang yun ako ugma dito. Kay basin daig, kuhaan ko niyang personal bodyguard. Hindi, bodyguard yun. Makahimok ka? Huwag mo kakabantay sa imong apo nga na-host imburnal. Ay, Kamugay ko yuga, good. Ay, nausang taon ka lang. Ay, wala mo ko'y trabaho. Yaw-yaw pag yung kadiha. Kunya, karon nga, doon na mo hatag gamay kahayag nga ihatag. Imo naman sa taong i-discourage taon. Dili man good na katuhuan, good. Nga nang taong kuhaon man kang bodyguard. Huwag man kayo nakamahuan sa martial arts. Ako kuan, diskartir mo na daugon god. Oy, ang ako og kanang kuan, kanang ambusyan ang kapitan. Unya magbuto-buto na. Dili kay ka ang unang mudagat, biyaan na lang nimong kapitan. Dahil aling kuan ba trabaho niya to gisigutan. Dahil trabaho busa kon mahimo nga isugat ako akong kagalingon tanan. Tungod lang sa ako trabaho. Kay ang ako trabaho, diha man mabuhi akong pamilya. Busa ang ailang nga ibuhis na ako akong kagalingon tungod og alang sa akong pamilya. Tungod og alang sa akong trabaho, di ba? Your words mo ba? O kung ako ang mabodyguard ng kapitan, day, bida, way makadool kapitan, bisag maningil pa. Kahanggaw kita ni mag-uto. O, tinuraling, ha? Tinudun yan na ako, mao nga karon pa lang,
Magkadamandam ako, damdamon na ako jacket, katong jacket ako parehas kang Rambo ba, katong putig. Ala, no? O niya, may abot yung pagkaugma. May ato rin ko sa barangay hall. Di na paabot ako sa kapitan. O niya. Ay, open na lang ni Nako eh. Manabit ako knocking. Good morning, Kap. Uy. Si Ato? Ha? What's ours? What's ours? Sorry, pala. Kung ganoon sa sila. Abdi naman na, sorry. Magdusa ba mong ito eh? Okay, sitting down. Salamat, Kap. Well, ito may akong alaga di mo. Ikaw man tong kuha, no? Congrats, Kap. Congrats, ha? Limot ka? Dito ang gaya ka sa bahay gahapon? Imuging na parehon ko di mo sa pisina taon? O ano ako karon? Congrats. Congrats, God? Ay, Congrats po, ako apelido. Sabi ko, congratulations po. Sorry, nalimot mo tawad ko, haninundum na ko. Ikaw mo dito akong leader doon, dito sa dapit sa inyo, di ba? Kap. Okay. Dito ko kalimot ni mo. Dito ko malimot, kasi ito yung ngani mo. Congrats again. Yes, I remember now. Congrats, the great. Okay, congrats. Yes, Kap. Taktak ng bangga na ito, Kap. Itong buko-buko. Ipaanhiti ka doon kay gusto kong pasundon kang trabaho. Yes, mauna niya akong ipapot. Congrats. Kap. Kanang naka-eskwela to. Oh, yes, Kap. Igor graduate high school taon. Oh, okay. Na sa ato pa kanang nakakanang YDT. Youth Development Training. Yes, Kap. Oh, siyempre, nagkagi-kagyot og Boy Scout. Siyempre, Kap. Yes, kagita na, bida. Puyos, dawat ka na. Oh, yes. Dawat ako pagka-bodyguard mo, Kap. Si bodyguard, good. Sabi, security guard? Dili, pataka ng kauwi ka na. Idawat ikaisip, usa ka barangay tanod. Tatanod? Sabi na kukuhaan ko, Kapitan, isip yung bodyguard. Tanod ba dahi? Pero okay lang at least. Ako yung trabaho taon. Ako yung income. Unya. Unsa tanod? Dahil lang. Nisi mo ka dahi. Wala ka madawat isip bodyguard. Ba man ko nag-hire sa Kapitan bodyguard. Pastilan, murag makasave-save na ko ani gamay, Conrad. Ha? Saan sa mo dahi? Sa kape. Kaya di naman ka mo inog kape nga nismay. Adto naman kas barangay hall. Kaya ito may daghang kape dito. Kinayin nakasiguro ka dahi. Kaya di na kong binubini. Nalimot ka nga doon na sila yung mga moto. Ang mga Marines, ang motto, no gain, no pain. Ang Air Force, no retreat, no surrender. Ang mga Guardia, no ID, no entry. Una, ang mga Tanod, ang inyong motto, no kape, no jote. Pero huy, basig nagtuo ka nga kami mga asawa, may amuaha na asa taon may motto, uy. Kung sabi mo to ninyo, nga kanang Sid Panyawan, coffee ang better, ang bitter nga makapabetter. Makahatag ka na ko. Pero kami mga asawa, hoy, ang amo jong moto no gawas ato, ang moto namo no remit aw paksit. Nagkita mo kung ha. So wayi na kayo pag remit ha, di ba paksit ta. Abagas ka pagkakindot. Asa ka, Conrad? Matukos barangay dahil kay masugo no kas kung duty. Nya, doon na po yung gamayang briefing sa tao sa kapitan dito. Ay, salamat. May trabaho na gito, Conrad. Pang pamilya pa, ha? Pang sports pa. Char, maayo. Basta, uy, ay kalimot yun, ha? Unsa may... Sa among moto sa mga asawa. Di na ako kalimutan eh. Unsa ganito, Conrad? Ang inyong moto. Unsa? Kuan. Kuan to dahil. No remit, paksit! Good! Oo. Ay, paminaw mo, ha? Paminaw mo, rebaw ko kung ninyo, kining inyong trabaho ba? Delikado, ne. Pero, kagsara man sa tingali, gano'n ni kubot, hindi sa itong barangay. Pero ako lang hangyo ninyo, no? Trabaho lang kita, sakto, ha? Bisa tingol lang yun ang inyong honorarium ba? Pero, doon na mo itugbang gikan sa City Hall. Katawa. Mabakap na, Kap. Lalaki, dako ang inyong income, no? Kunya, mga duty mo gabi, siyempre, hindi na mawahan yung kape. Salamat, Kap. Pero magtango na ng kape da. Okay.
So, maura to ha. Trabaho lang kita, no? Atong proteksyonan ang atong barangay. Kaya na din namuyo ang atong pamilya, di ba? Diya magpuyo din Uban pa mga constituent na to nga angay na itong serbisyuhan. Okay mo? Okay, Kap. O sige, magsugod na mo. Sa mo, sige mong inom kape daw. Doon pipira ba na? Unsa mo? Murot na. Kap, acid panyawan coffee mix akong giinom, Kap. Okay. Nindot na long. Okay, kakunrado. Bi ka dito sa kay may magsulpihan pa ko nimo dong. Ninom ra ba ko kape, Kap? Sige, okay, Kap. Kap, sa imong isultihan ako, Kap? Kunrad, tinaron lang yun ha. Di man ha. Ako yung nag-asod ni mo sa nagbusa. Ayaw yun ko pagkawawi lang ha. Kauwa ko taon, Kap. Kap, tanan ni mong isultin ako yun ang tumanon. Ay, kablakan. Ay, tang baga. Basta yung galin, dakpagin. Basta naalin din sa atong area. Bisag kinsa, Kap? Bisag insuong panas mayor o anak sa mayor. Basta magbiluang ug may sa nga mahimo dakpag yun. Panalitan ang nagskutsihal, Kap. Bisag unsa man kay sa kinsa. Mag kanang pauban sa labas ng amahan ng konsyel unsa. Basta makasadak pa. Muna akong instruction ninyo. Okay, Kap. Nya, bisag ako pananganak basta kahimong sayop. Reglado, Kap, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Uy, Conrad, ako magkomedya ako. Ay, sorry, Kap. Joke ito, Kap. Kumusta naman imong unang adlaw sa trabaho? Medyo dokada way action. Bugiro ba sanahan? Tinuod bito day. Wakay ko ganahe, pero wakay ko mlingaw. Mingaw man? Mao ba? Mingaw di ay? Tabang! Uy. Tabang! Ay, ngano ka ni ay? Ngano? Ay, nangayo magtabang, muro doon na mahitabo ani da. Yun na paminaw to. Tabang! Uy, is not sir. Taan pag yun ko. Not sir. Di akaw na day. Kani malingaw na ko ani. Bikinunod ako. Uy, midagan si Conrad, igukod niyang snatcher. Pero, hala ka, nag-brief lang kanahan. Uy, Conrad! Balik sa ngari, uy, pamarul sa, uy, Conrad! Taon mo na kong bag. Malama mo sa ikislati mo, ha? Kung bag, ang akong... Sa dito po ni mo. Hindi man nagkikasulti. Sige, nagkadoko. Sulti. O sa ikisulti si Dr. Kuan, imo na tanan. Uy, huwag ko kasulis. Inahak nag-brief ang break. Sir, tura, o ka nang nagkaputi. Muna guess na sa kong bag. Hay na naman. Kaya ka nang kaputi. Unya nang short o gisiun na. Di ay babao, di ay na. Di haka. Sus, marisip. Hala, kahubo na yung brief. Kaluag pa di ay, adto. Dili pa ka matagak ang iya, adto. Pagkanain, ilhan ta na kado. Ha? O niyari niya paingon ay. Tara. Ayan na. Namukay pasbag na yung snacks. Porbida, pakalitan ako siya, be! Pulos may plastik. Ang sudin niyang bago, plastik hindi pero may kwarta. Way alas. Pulos mga plastik. Saan may nakul. Kini mga plastik yang gidaw. Saan ka rin. Babi! Kung juga magtago! Kisa ka. Kung sa'yo ako, ha? Kinsa ko. Ako si Biti Conrado. Manggukod. Usay biti. Si Biti. Barangay Tanon! Saksari akong lakpan. Ano ang biktima eh? Dili ba? Kanabaon sana. Ang hain ba anak ka? Kanabang gisipitan. Bakit yung gisipitan? Ay, pahumat ka diyo itong tuwalya diya, be. Doon, may kali kayo na matagak sa paghinukod ni mong snatchin, no? Istorya, be, tuwalya, gante. What's up, ba? Ma'am, ikaw to biktima, no? Oo. Wa matagak, sir? Ang sa iyo, matagak? Ang imo bang gisipitan ba? Wa matagak tagukod mo sa snatcher? Wa man noon. Yun naman, daray mo bago. Abi ato rin buwaon for the record, ha? Aron, mabutang batch blatter ba, okay? Ay na lang, sir. Pinahalan yun na, ma'am. Mga ato yun yung habuaon taon. Kung sa'yo soda ni, ma'am? Uy. Huwag mong gigahi. Ulo sa ni plastic, ma'am? Oo. Mutambog man gudon ako kuan ba salo-salo ron pero nasaon nga gisnats maning akong bag sa kanahan. Sige lang. Wait, tubla ka. Priso lagi ni kanan. Sige, ma'am, ha? Badang! Ikaw lang blatter ni nila, badang, ha?
Conrad, asa naman to ko an snatcher? Ito na. Pagkatong gisnatan nga babae. Ni uli na. Uy, buwian na siya. Uy, total, to naman bitaw ang biktima. Nauli naman bitaw niya ang ban. Subuhi, wa ka mayabag taong diha, badang, ha? Bida mo badang, ha? Wa ka may bawang portino ko paningkabot na badakpan ng kanahan? Nagdagal yung taon ko nga nag-rape ra? Para badakpan lang ng kanahan? Bida ko nabuhian man mo. Shh, ikaw res kapitan. Oo ka? Mao nga pagawasan na nga magpagawas mangyapon na kay inikabot kapitan. Makagawas lang ihapon na. Bida di ko mutuwa na. Si Kapitan mismo may nagsulti na ako. Nga kung doon ako'y marakpan, bisag kinsa pa, bisag anak pas mayor. Mga di na ko buyan, prisuhon ko na. Porbeda, no? Ako pala yung ipailang kaso? Naibong ko nga sa akong himo taong paghukod sa snatcher. Mabisa nag-brief lang gani ko. Mag-expect ako atong ma-promote ko. Mamahimo kong usa ka hipis tanod. Nausa ba nga, malinoon marinyo ako atong appointment. Porbida, niya ako lang taong naibahuan. Nga, nakagawas mo taon ng snatcher kay igagaw ko sa kapitan. Huwag ka kabidaan ng kapitan taon. Huwag ko irinyo niya. Aron di lang ko mapailag kaso taon ng snatcher ngayong igagaw taon. Aron di mapriso ng ngayong igagaw. Dakpo gino ko pagtuo nga binuang ni kapitan. Busa, may akong buhaton ani nga masilbilom lang ko ani bam. Unsa man be? Wa ko kun nilagi rin nyo bam. Ha? Wa ka to taon mahimong sayop taon ang akong trabaho. Unsa una ninyo ato? Gani nakadako gali ko snatcher. Nasayo ka ato ha. Wa naman hinuong ko trabaho inoon ini. May gani? Muhilak lang ako ani Pampida, Ate Pres. Ako yung gili. Paliog tabagi ko ninyo. Unsa man? Doon na ba'y babasa di abam nga nakadakop og snatcher unya wari nyo Congrad. Hello Ate Pres! Good morning! Good morning, good morning, good morning ato tanan. Ba, good morning mo di abam. Dina! Ate Jen, good morning Ate Jen. Jennifer! Dato! Hi, good morning mo din ha. Ninyong tanan. Ate Pres! Okay, ang sendo na to, karo kadlawa, gulya. Si Conrad, Ate Pres. Conrad. Problema taon na ni Conrad bahin sa iyong trabaho taon na Ate Pres ba? Nga nasud siya trabaho sa barangay Ate Pres. Oo. Gihimo siyang tanod. Yeah. Gingnan sa kapitan, away di santo ni ato ang blaod ha. Kinala dakpo nimo bisang kinsa. Si kinsa Bisan pa. pag-akuap ng mga kaliwat na pagbangko ni gagaw tanan. Igsuon basta imong balaod, ang balaod na tumayato ipatigbabaw ni itong barangay. Sus day ko sa Ate Pres na tiguang nagi-snatchan. Gigukod niya snatcher, nag-brief ra taon siya Ate Pres kay pabilib siya. Namusaka ang iyahang abilidad or busaka yang ranggo nga mahimo sang hipi. Sus dadakpan niya Ate Pres pag umangkon mas kapitan. Karon ang hitabo wa siya rin nyo kay pag umangkon sa kapitan. Ang katong Snatch. Oh, war siya rin unya, usapa, gitaktak siya sa trabaho, wa siya rin o luoy kay siya, unya sa bako nun di ay nga, makadakop siya pag umangkon sa kapitan, gipahunong na lang siya Ate Pres, kay para way mo kiha sa pag umangkon sa kapitan. Unsam ko nun di ba ko nun sa butahe ning... Ay, atik-atik na dito sa kapitan nga. Atik-atik, Ate Pres. Bisag unsa pa, kisa pa, bisag kinsa pa, kuan, dakpag yun. Atik-atik. Ay, ako, ayo. Mayo. Bida. Taon, nung oras sa trabaho. Bao lagi. Sus. Stilan. Og di iyang pustan man ako ana kung pustan man nga wako trabaho ang nakaingon tungod ang ato nga akong gidakop yang pag-umakon akong gipanabi. Panabi nimo. Oh, Tinuod. oh. Gitakta ko tungod kay nakadakop ko siyang pag-umakon. Pag-umakon. Oh, ora. Bida. Stilan. Ikaw ba utan mo basa na to ani? Pare sa Mark J. 42, 44. Naan siya sa Marcos. Palugap ko sa label diya lang. Marcos J. Nana? Kunya 42, 44. Okay, kay kanay siya, imbis nga musakang yang ranggo. Oo, gitaktak din doon siya. Nga maayo man ang yang performance. Maayo yung performance sa gitaon. Oo. So, ang iyang nalibgan o gano kay unsa to purag dulay nakahunghong niya nga arinti sa kapitan pagbangkod sa kapitan ang kadtong nangilabot katong giingon sa amigo na kumparing ha nga kanito nung ingon ani nga naa ka sa power naa ka sa gahom unya ang mga suod nimo labi nagkabanay nimo imo konsentihon labi nag imo sang pasadlog trabaho diya sa imong gitrabahohan sa
panglitan kapitan ka barangay kapitan kay ang imong kuan patrabuon sa nimo dihang isip sekretary or unsa tawgo na dito sa English og nepotism. Masayo gingot to ni katong pari na to di Santo Rosario from the word nepos nga Latin kana bang imuho lang tanan ba? Mura ba Hakon tanan hakon. Kani wa man niya patrabuha man niya pasudla sa pisina diyan sa trabuho pero umo kay gitagaan ag maayo pagtaga mahurang gyapon og di konsente unsa yung termino ana sa Cebu? Konsenter. Konsente unsa to na? Consinter. Sa consinter. Consinter. Ni consinter ba kana ba yan? Kaya nang ni consinter siya sa pagmangkon. Di konsente ana. Consinter lagi. Consinter lagi. Inosente yung sa tuwing gingon. Oo. So kung ari ka dire sa Mark 10 verse 42 be tungod ni ini gipaduol ni Hesus silang tanan o giingyan. Nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao. Naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Nagisgot unig mga punuan ha. Kung mingon ka og kanang chairman ka sa barangay, murag punuan mangyapon ka gulat, di ba? Oo. Apan dili kay ni mao ang paagi nga angay kaninyo. Kung usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang mamahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Karon, ug ingon tag labaw, murag sigo-sigo kay labaw man ang barangay chairman. Apan ug ingon nga mag-alagad, gusto ka maghimong number 1 labing dako sa tanan, magpalagad ka sa tanan, magpaulipon ka sa tanan. Kaya iyang pag-alagad nasagulan og konsenter. O kaya man uyunan bisag nakabuhat og daotan niya igagaw ug ang yano ang tanod ngano kano giinitan man niya si Tano si Conrad. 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 Unsa wa ba kay mga circumstansya nga anong giinitan kas kapitan nga nagpakita tag maayong buhat. Mao to circumstansya nga iyang nabuhat ba nga napakita siya maayo pero andakpan pag gumangkon sa kapitan. Mao na di. Nakaingon nga gitaktak siya. Naon niya og ari ka sa kisa kanito lagi itong presidente lang, si President Noynoy ba ito, way parinti, way kumpare, o si Joseph. Ingon na unta kay, og imo ko na, naabit istorya kapitan, kanyang gulihat. Ano ba yung ani ko no ay, og pabor gani ka mo, ingon ko nga, ang puti, himoong itom, ang itom, himoong puti. Murag ingon na, karon, o si punta na niya, nakataktak siya. Taktak lagi siya. Taktak siya. Kasama ko no siya, nga nadakop siya sa pagubang kong kapitan, niya gitaktak siya trabaho. Unsa ko no isa niya? Ako may numdum ko gulat. Sige, himo kong chairman sa peace and order sa mga barangay na itong konsihal pa ko. Yung doon na yung mga tanod ka nagpabuyag, naglabad naman ako nguni. Ato dyo ko sa mayor. Karon. Ato ko sa mayor, ni ato pa dyo ko sa DILG. Kana. Pero nanangit ko sa kapitan. Panangit ko ni mo ha, makigsulti ko DILG sa mayor, unsa kong buhato na kagaya kay uning mga tanod. Oy, anak ko. Sumutong pag-abot sa mayor, ingon na mayor's office nga, pagsuwat, unya paghimog ka ng true copy, unsa ni true copy kanang grado murag duplicate na kopya ta ba tagae po dito sa office muna pag-abot ako di ILG Goliath lain ang message nga ako nadawat lain ang iyang tubag na siya ay unsa may mong hukom ani ba magpailis ko sir di ILG officer magpailis ko ug kinsay mo dawat nga konsihal nga mo chairman sa peace and order pwede ra nga tunga ang akong honorario ang pagkakonsel akong kubrahon. Di ba? Pwede sa dili ko mo kubrayal ng tanan kasi mo yung palisa. Dili. Ayaw ka ilisi. Ang tanod mo'y ilisi. Ana. Karon, ug ilingin na to diri kang Conrad. Wa man sila buhat kinautan. Wa bitaw. Dili gid maingon ng DILG nga ang tanod mo'y ilisi. Di gyud kay kabuhat mo siyang maayo. Kanang gigtaktak na makakalon Conrad no. Wa dai siya trabaho ma'am. So wayi ko no pagkikita pre sa akong gibuhat nakikita sa DILG diha sa inyong barang sa inyong lungsod. So wayi ko no pag-adto. So adto sad sa mayor. Apan dili naman still na sa kapitan kay kapitan may naghimo sa awa niya mao yun nga gibuhatong gulat, di ba? Pero ikaw kuno barangay council, barangay chairman ka sa barangay, murag ikaw mao ginikanan. Ang kinitalo murag iyang anak. Unsa man yang gibasihan nga gianam niya iyang anak, gianam niya iyang tanod. Dili iyang anak, iyang pagmangkon. Di ba pasabot ba kung ikaw mo ipango sa barangay, murag kag ginikanan, murag kag inahan sa barangay, murag kag amahan sa barangay. Ang mga tao sa imong barangay, murag imong anak. Unsa may gibuhat, unsa gibasihan nga arong gihimo niyang tanod ingon ani. Tungod siguro. Asan nimo siya patuon ba? DILG. Kanabang kanang DILG mao man ay ingnon ta
kung doon na yung problema sa barangay, doon problema sa lungsod, doon problema sa nasod, sila may kuwada ang mayor, sila may kuan. Aw, abi na kung anak ni mo siya patua. Sa balay? Oo. O ba ko kaluto bilik-lik ko? Ana lang ako na. Salamat sa pagpunta dito naman doon. Tulad ko ang paso, Tihan.